kanang mga buhok na wa sama ani-ani. Good morning guys. So magbisaya ta ha kay padulong na ko sa school sa akong anak. Unya simple makeup routine siya daily nga akong ginagamit cute kada adlaw. Manan ako og prep sa akong skin. I-video na ko ugma ha. Ugma kay sus mo na time. Alas 10:23 na. I need to get out here mga 10:45. So kamay ratag minutes. Actually, kung sa kuan good, mga 10 minutes ra. Kaya nga, mag-film ko na ta, diba? So, ang face guys, wala or jukwi, kuskus palumos, wala primer, wala concealer, wala tanan. Diretso, kuskus palumos. Diretso ra gyud. Okay, natikamin diri ha, para makita nga itong lagway. Akong so mino nabuok. Diyos ko Lord. Bilang. Okay, hala kay madali ta kay kaya akong ginagamit kay mura na siya guys. Diba? Oh, hit pa na kay ko hapit na siya mahurot. Na siya kuan. Face powder agad siya. Mura ni walain. Magdagan pa ka, no? Mag full on makeup lagi ko guys kanang ma-attend ko og super grand party, pero kung invite lang nga birthday, simple lang siya nga makeup. Nakato akong gi-post nga makeup prior to this video nga bago siya, easy natural daytime party makeup. Kato siya ka makeup mo ra gid to siya mostly basta daytime. Okay, pag gabi na, ma-all out na ko. Depende sa location, kinsa akong kuyog, unsa nga klase nga party, magdepend po sa akong sanina, inaana ko plano sa akong makeup. Pero most likely sa school, dili kay ko mag-all out, wala ra. Gusto na ko nga kanang fresh look lang siya. Okay? So, pasensya na sa mga digidig natin. Ambot ani oy sa moisturizer baka ni siya or something. Mag-review ta ato ha. Or maybe hormonal month. Wala pa na period pero I'm not sure kung unsa ni siya. But maybe it's just hormonal because I have headache. So, we'll see. Unya sa ako ang kuan kilay kanila gid siya detail makeover. Nahurot na gali guys, hapit na hurot hapit na hurot. Mahurot na gid siya o kana no. Kani siya for outlining niya. Ang kaning usa pang fill in sa linya no, or mga spars kanang mga buhok na wa sama ani-ani. Mga kilay nga way klaro. Okay siya nga kuan pero dili siya long lasting. Unya kung naa kay mga kanang area gani nga kanang wala kay buhok, ma-move siya guys, move. Ang kuan na gid sa ko is pomade, kani siya mo-move. Well, mo-move gagapon ang pomade. Pero at least mo stain siya sa kaning si tawag kaning skin ba nga walay buhok no. Mas maayo kung mag-idaran ta guys, mawag tanggal lang sa mga kilay. So kamo bata-bata pa mo ay mo pagpangibot og daghan gamaya lang para na pa mahabilin sa ikaedad niyo 40. Okay, so maglinya na ta. Okay, napakoy time. Okay, so ang kinahasulan gyud ay kanira. Pero kung late time mo gani siya ako ang buhaton nga pamaagi. Kanira gyud siyang ubos, no? Karong year 2020 kay it's more on natural kilay. Okay? And more na siya so far nga kung buhaton, ingana ra siya. Okay?
And then ang usa ka kilay, kani nga kilay para na-core outline ba nga di kay siya or magparehas ba kuno kay no? Anya kung nay mga iro nga saba, pasensya na lang mo. Kay saba siya nga mong dapit oy, daghan kay nag-iro. Nya busy nga area, so ang mga iro busy sa sila. Ato ni mga gwardiya ng iro, no? Pero kung mag-film ka, porting hasula. Okay, unya, ang kaning sa taas, dili kayo na kubutangan o daghan. Panirecord niya, mag-change ko ani, daghan po kayo siya guys, oh. Pila na nagkabuan na ako, no? Di kayo ko kamaog, gamit ani pag-una, pero karon kayo kamaog na ko. More on detail mag go guys kana i-fill in na o maglinyahan ako ang kilay niya kanang stroke ba maagi niya kay sayang man pud gamito no, so gamito na to i-fill in ra jud na ko akong kilay ning ana fill pero light to highlight dili jud ang mga bagga sa mata niya ang bagga kaliw. Ano ra makilay ra dugay na ko guys sa everyday mga ganit kinadugayan ko ako ra chung kilay dugay kay akong kilay ba mga ganit siya wala diri baga diri nipis no lisod. Kaya kaning diri sa front dili kaayo na kubutangan kana lang mulay buhok para timer na ako guys 10:30 na ako timer kada adlaw nga ako ang kuan alarm ba kuha una na ako akong anak sa eskwelahan pagka ng usama sige na lang no yeah atong i-brush siya para munipis sugdan diri sa taas brush up lang akong gigamit na toner kay ano siya guys kanang hydrating wala ginagbasa ba so may pagkakuha na ko ang face kanang wet look or na siya glow gani kung ano ka kung oily ka murag masamot siya ka oil up ako combo ko na area na akong ganahan na i-moisturize or i-hydrate ganahan ko pero diri sa T-zone ano mag oil up siya okay murag ma-orange na siya magbaga gani siya no sige na lang kay nagdali tanong hindi kay panahon og adjust kasi ang ato nga naray porma mo na siya okay guys mura na siya unya kung na ko'y time guys kay mura na pa mo ko'y time gamay diri siya ubos no kani siya okay sa kay mo mulinya ang imong kuan mulinya siya sa mata kaya niya kanang dali ko magkatul sa mata kaning siya dili so ganan ako diri anak-anak ra okay anak para mudako gamay akong mata anak ra siya anak ra simple kaayo na man na dili na ko mag mascara and everything no dili ko kay naratas balay kuha una na tong anak unya ang akong lipstick kay kanina mag try on tapog lain pero lagi kapoy na ko da kuningot na ko guys init kayo wala electric fan wala na itong makeup
Dili raman yun. Ingong nga grabe makeup kay powder ra kaya. Ani ra na siya. O nya mag-blush ko. Kadiyot ha. Okay. O nya ang blush na ko kani. Title from Vice. Ano to here? Anak ra. Gamay light wash. Light. Para murag may flash ra ba. That's all. Mana finish na. Anak ra dili na ako iset. Anak ra. That's it. Ang akong buhok. Okay, akong buhok. Normally maligo ko at night. Okay, so and I'm testing this product from saan Vitrice. I try it. Nindot siya. Okay, so para humot ang buhok. Dili kayo siya dry. For in terms of like shyness, dili man kayo siya maka-shine. Pero okay na rin, no? Ano rin siya niya. Normally, mag-ano rin ko mamukong. Mag-ponytail kay abog ba? Abog sa gawas, no? Hindi man ko mag-car. Mag-commute ra. So, abog siya. And gusto na ako. Di ko maabog. That's it. Na ako ang makeup. So, this is it. Pansit. Hopefully guys nga nakataon mo pinagmay sa aning video. Kung wala pa mo nakasubscribe, please subscribe and give it a thumbs up or like this video or share it. Mga Bisaya pa more. Sa mga Bisaya dyan, hello. Comment down below, okay? Alright, so guys, ato na ko. Okay, malate na ta. Okay, sige, bye!